Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tune. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang ato magtatampo si Tune. Ingon sila nindot ko ni vlogger tayo gawas nga makita dam sikat pagid ko no taon nya naud sabay noon nga mao ni hinung nagibiyahan ko sa kong katawa kun nga nung nakaingon kong bati ko ni vlogger no kay usay gamay kay sweldo usay wa kita kita ilan na to ang pagsugod sa mga pangitabo ha kanta sa kay ako let say doyo gani kay magis prepidro taon pagkasakit kon idoot ang sapatos niya nga hoot kon masulot lisod paghulbot ang mga todlo sa tiil niya nanikot-kot medyas donot iyang gisulot iyang gisumhot baho piot ang kalagot diyan ni samot lubot nagsapyot, likod ni borot, mura og buktot, nangatawa. Ang wangaway labot, nangulog sulog. Kay kuno gisapot, tanang nanay, kuhag sanggot, iyang gigot-got. Ang sapatos, niya may mukha po, iyang huot. Na may background mo tuod ka pungot. Og naboslot, likod na bawot, dunay ni sudlot, tiil ni lusot, may gikuot, papapam sa iyang sampot. Og nangalarot, kay iyang gilabnot, gipaningot, ang naong nagbugod, simot nagbudlot, nagkibot-kibot, puwadobot-bot na ngatawa. Ang mga way labot, naglulog-solog. Kay kuno nagabot, kay siya gisapot. Ararang-darang-darang. Ay, katas. Oh, naku bag si Pre ito. Pre! Ay, ikaw pre na pre! Pre, kiss mo na rin. Hi guys! Hello guys! Oh guys, niya taron diri ha. Niya ta suod ako amigo guys. Mauni siyang pambato na mo unang mga sa una pa guys. Basta doon ang gani kurom din eh. Unya na insista. Kani siya mao ginay mo pambato kay nindot kani siya tingo guys. Karon totoo ha. Inyo masaksen kun usa ka nindot iyang tingo guys. Ha? Pinawa din ni, wa dito pero naa ra diha. Okay guys, balik lang ako paghukom sa mabuhay sa mga minatay guys ha. I'll be back. Wala kititak na, bay. Okay. Wala mo tagitak na mo. Wa mo bumutang gi bay. Okay. Usa siya, pre. Nagbago pre nag-vlog ko. Wala gibaw nga vlogger naman taron. Magkakaulog na. Kaulog na si Mardon. Unsa na ako'y 100,000 followers. Niya, na-monetize ako, pre. Mo ba? Oh. Monetize? Saan na siya monetize? Suduan ka na? Oh, no. Pero di pa kayo dako, pre. Pero at least nanay earnings. O aron ko mo to, ha? Lakaw, bebe. Lakaw. Kinsa may masugo na magpalit og mainom, pre. Ay tudluan samtang mag-inom ta aron maka-vlog sa ka. Bida. Lagi. Sige. Ako rin palit, pre. Ngayon na rin mo, pre. Labas ng inoning fighter. Ya, pre. Naka-cellphone, pre, no? Ha? Cellphone? Kawan, kaning hawaligi ko. Unsaon nga pagpalit. Unsaon na to nga makapalitan na priority mo na to nga di mo ta kamauan ng Ay, cellphone. unsa betong ka. Unsa ulit pagkatunog ka kay cellphone. Palit og cellphone pre kay tudlo at ka. Dali ka na pagpadagan og followers pre. Ay kabala ka tudlo at ka. Ha? Tudloan ta kanya saon pag-upload, saon pag-edit. Tanong tudlo at ka. Pero ay kuman anak mo kat ta duha na ta ha sa karon i-apel na ako sa akong mga content aron maila ka gamay ba kay hapit ra bang 2,000 sin ang akong follower ba hapit ma 2,000 ano? ay kabla ka tabangan ta ka pre nga maka-open kag Facebook aron kon musikat na ka ada ka nag mga followers magkulab din ta pre O kula ba? Sige, okay, pre. okay tagay bato ano bang baso Masuk na okay. ako. Ay mo rin. Gusto ko pariha tao ni Parikaswero ni Himo tao vlogger ba?
Pero mao lagi nga palit ay kong cellphone kay para magpatudlo ko niya. Saon man pag mag-vlog-vlog. Kunya, Yati, diin kang cellphone to ni? napalit ko rin. Gusto ko vlogger rin. Ha? Vlogger ba? Oh, gusto kong Prias Precasmer ba? Sikat kayo. Nya, 200 ng followers. 2,000 ng followers. Dagdag kayo. Kwartahan pa. Musikat ka nang naong ni mo to ni? Oh, siguro rin eh. Play pa. Mawaki Mercy. Ah. Wagi pa to ni. Nga nuwa may pad. Pungkol naman gani ka. Bida sa din mo. Ang kaya may pungkol na rin. Di ba kamot? Ah, okay. May lang monetize na ni ato na. Mamonetize ang galiko. Makadawat kong sweldo ana. Nya, tudloan mo kong Precasmer. Kung saon nga mamonetize din ko. Ah, makakwarta ka na to ni. Oh, basta tinguha ni mo magkwarta yun ka. Pero ikaw, tanawa. Nawa kayo kwarta? Kaya di mo na yung cellphone. Sige lang kang chat-chat. Way kwarta. Sige, siin niya. Hala no, unsay wa pataka lang ang tabi. Nakakwarta di ka na. Nakakwarta di ka. Nganong wa man nga mao man ni gamiton ako pag-chat sa mga tao nga gusto na kong utangan. Oh, babayam niya pa to na. At least makasudan ta. Kay wa tay sudan, mo chat lang ko sa akong mga amiga nga muhuam ko. Unya, ug wa pa ni akong cellphone unsa man ako pagpangutang. Pas mo ta. Yung gamit ko ni cellphone din, no? Mao na kanang imo siguruan na nga magamit nag imong kanang cellphone sa maayo ha. Kay basig mo na gamiton nimo sa pagpamabahay ha. Ay, hindi litaw. Libida. Aw, Ano bantay ko ilang Precasmer rin, ha? Ako sa sultihan nga palit akong cellphone taon. Patudlo ko niya. Recorded by X Thunder Gaming. Gwapo, hello, makagwapo. Good morning, guys. Niya na sa inyong higalas kanginan, ha? Ang tao nga mulubad pa ang sing-sing kininan sa inyong idol sa kabuntagon. Karong buntaga, guys, na atibisita, no? Usa ka bagong vlogger. Mao pa'y pagsugod ano niya. Ato ni siyang tabangan, guys. Mao ni si Tony Liurds TV. Okay? So, i-follow ninyo, guys, ha? Mao ni nga akong amigo nga ang naong way pagkaluma. Mas maluma pa ang antik kaysa naong niya, guys. Wa gipagkaluma. Okay? So, dagan kayong salamat, guys, ha? At tangi ang sunod na video, guys. Salamat kayo, guys. Liban ko niyo, ay. Pwede naman kay ka mamakba, pre. Mag-vlogger ka rin ka, pre. Kanang lang nga, medyo kang manabi. Nya, dili ba, kuan ba? Dili ba, kanang, mungilawon ka? No, dili. Bawal ang mangilawon, pre. Babagay gilis na hong. Mao nga ikaw, gusto mag-vlogger, anara na yung kagalingon na pag-atubang sa camera, pre. Ha? Ayaw pag unaw na nga, basig, mabati mo na sa camera, kay, bati naman ang daon. Oo. Kasi nga gas ilong, eh. Real Bida, waki mercy. Bida. Real talk ko na, pre. Real talk. Ayaw, bangun na, pre. Real talk Unay na, pre. Usa na ka sa makapaviral ni mo, pre. Usa na sa makapaviral ni mo, kanang musulti kas tinuod ba? Ha? Ayaw ng pulos, pabot-bot, kay ibas magkaanat yung mga followers, pre. Mau ba, pre? Ano na? Oo. Mo ako Dali, gigwan. dali, tudlo ta kung saan pag-post og mga video, ha? Unya, usaon pag-edit. Kinanglan nga kamao kang mo edit kay naa ni mga angayong editon ba? Sama na pananglitan nga na mga music na magtingog. Ayun nag-appeal. Kay ma-violation mga anak, pre. Ano din na? Oh, mag-copyright mga anak. Kanang mga bata nga maghubo. Wise nila. Ayaw na, pre. Basta ang iyang mga roles ni Mita, ha? Magkamauro lagi ka. Madugay magkamauro ka na. Ing napod ko sa una. Ing anak po ko sa una, pre. Pagsugo na ko, bago balit na. Wala, malingawa kita. Ilang ka balata? Ilang ka puol ba? Ha, pre, ha? Sige, tano. Tudluan ka. Are ito dili mong kamayang biranda, pre. Tudluan ka, pre. Dili. Okay. Unya, pila may sugilano, nakatulkaton yung post sa mga video, ingon man pag-edit-edit po taon. Unya, naghimo ko mga content, mo ay akong problema, kay usahay mo utdag ko. Unya, Unsa mare? Nag-vlogger na si Pari Tony? Oh, Mari. Uy, kun mauna, ayaw pa alkan si Mari pag-vlog pod. Na, di man taw ko ka mao ana Mari uy. Ay naunsa biya ka, tudloan ti ka. Ako bitaw pagsugod na ako, di ba sa ko kamao. Pero nadugay nakat-on raman. Ang primero, kinahanglan nga makamao ka mo video, selfie baron. Bisag, picture lang una, good. Dayon, makat-on kag post. Unya, og makat-on na kag post, mag-practice kag edit. Sayon ra kay Mari, uy. Unya, ang sekreto gyud ana, no? Nga, mo viral ka. Nga musaka dayon ang imong mga followers. Kinahanglan nga mo engage ka. Unsa man sila engage Mari? Dali. Tudloan ti ka. Ayun na, gutom man, uy. Ay ipalit tag snacks Mari. Aw, ka na. Para dali na makat-on ba? Bumot ito itaan ni Mari. Ay, kumpiyansa, anak, Mari, ha? Kay makabugo ra ba ng gutom, Mari? Ay, mao ba Mari? Pero nga naman lagi ng mga politiko nga kanang mga congressman, dagan mang moingon nga dagang mga bugo sa kongres. Ay, mga bugo man ang uban, anak, Mari.
Wa ka bantay? Naku, nakaayo mga nakurakot. Pero mangurakot lang gihapon. Way kabusganan. Gutom lang gihapon. Mo na mga bogo ginang uban. Bubo sa ito eh. Pero dili tanan mare ha. Safety ka, Ana Marie. Kakidort yun mo, Marie. Okay guys, baru kita uang ilag. Samang! Doon na ako interviewon, be. Ay, tao doon ay. Akong amigo nga mo i-caretaker ni. Si Portorero. Si Portorero ni. Ano ray? Ikaw siupaw, pre. Uy, pre! Siupaw lagi kita doon, ha? Oh, pre, magug empanada. As, Empanada. Espanada, ha? Empanada ba? As Empanada. kang ligay. Di mo ka siupaw? Ay, na may bagong gilubong ganiha, pre. Aha. Aw, apelan sa skahig. Eh, kita nagtabong sa nitso ba? Da? Ako may nitabos nitso. Di ba? Apelan sa kong snacks. Okay. Ikaw, mukha nga, pre. Ha? Na-supo rin, oh. Naurot na ako empanada. O, supo mo. Di ba? Dagan ni, 5 mi kabuk. Nya, nasa juicy. Ako bito din, pre. Hindi ka ko di mo, God. Pang-pamilya man, eh. Guys! Kompleto, eh. Pagkumplito, pagpamilya. Kaya pang apo pa. Apropida. Taon, pre. Pagkanon ko guys ha. Pagkanon ko sa amigo. Dili na nagkasan ako sa interview. Magkahulog sa mi. Bigay tadi ang siupaw, pre. Okay mga idol, mao na ta atong vlog no. At ang iyang sunod video ha. Ako ipakita diri kun unsaon nga mukurog nato nga atong mga bana. Kay dili man maayo, dili gyud na maayo nga anderon tag maayo sa atong mga bana mga idol. Dili tungod kay asawa lang ta ha. Nya suguon pa gyud ta, daw-daugon pa gyud ta. Grabe na. So aron kanang makahibaw mo kung unsaon kini atong mga bana, di na siya kahimo. Akong bana di siya kahimo ana nga rin ako. Mangutana mo kun ngano, giunsa nako. Sunod video mga idol. At tangi ha, ako ipakita ninyo kung unsaon nga mukurog na ako ang akong bana. At tangi idol, thank you! Wow, haskang hingiga. Maayo man lagi ka mangitag content mare. Nindot sa ayo to mare. Kay imong gipakita giunsa no pagkontrol imong bana nga dili ka maandel. Ipakita gyud na. Kay na. Sigurado gyud kung mag-atang gyud na sila nimo. Kana mga nag-follow nimo mag-atang gyud na nimo. Mari, oy, ako nang buhaton, Mari. Karon nahibaw na ko kung saan mag-video, unsaon mag-post, naghanon ako gihimo, Mari, para dagdagan ko pa-post, di ba? Kana, mo ni sakto mare. Sige lang ha, kay makaplastar na ka mag-collab ta. Ha? Para mataghan nimo mga followers. Kay nga kung mga followers, mo follow man pud nimo. Wala, salamat, Mari! Padaw na uli mga kakikol. Lagi kata sa trabaho mga kakikol. Niya na tadapit sa mga kakikol. Niya na kuskina mga kakikol. Mao ni ang mga guys ha, tarawa. So uto no gamay. Gamay kayo sa pobre mga taon ta guys. Kay dili pa mataon ta kapko na ng mga dagko kay bahay kanang man Danny Bay nga palit ang mga unit ito. So okay, so niya na kita ha. Mao ni ang amo mga kakikol. Musunod ta mga kakikol. So niya ta guys. Niya na kusunod mo guys. Nganong karon ba ka na ulit ni? Oy guys! Mao ni ko sawa guys. Gisugat ko pinanggan ako kasawa guys. Kanindot kay pinanggan kini ako kasawa guys. Ini ko only nako makatang gid siya. Pero tig sweldo magatang na ni. Sa maka, ano yung mga musulti o giin kagikan, ha? Tumag ako! Ay, murag gisaputan ako kasawa guys ha. Probida no. Mga kakigol kita ko kasawa. Kakigol? Di ka mo tumag? Aray! Mo sa makaday sakita ato ni. Ano yung mga mutukan pa ko tanong? Ano sa may gitago ka na ako? Sa itago na ko pa. Takam na ko. Ngano lagi dugay mo ka na uli? Kuan kining say dugay ba nga kasayo paro Ano sa'yo? Hoy, alas 5 inyong out. Inyong sa larong oras sa Hapit alas City. Usa Pitala City gahaya pa bungali kayo. Saan yung oras na di? Wapa yan sa isoy. Lasing ko mga 50 o talawa. Pag mo rin yung ganyan, 50. Sa'yo pa di ay. Guys, ibunalan ko tabos kaldiro guys ha. Nag-vlog ta diri guys. Ay, Imo ba nag-vlog di ay Probida ay. Ay, okay mga idol. Nakita ninyo mga idol ha. Kung giunsa na kung akong bana. Diba, kita mo. Hadlok kayo din ako. Okay mga idol, sa sunod na po na akong video. Kita-kits na sunod mga idol. Salamat mga idol. Mwah! Uy, ganoo ko. Nag-vlog na niya. Kindot yan eh! Recorded by X Thunder Gaming. Ida sa din mo yung unso. Guys, sorry kay guys ha. Pasensya na yung kay mo. Unsa, game mo content sa kong asawa guys. Vlog mo sa din siya. Ang sa di ay. Masa man gusto kang ikaw rin makakwarta di ay. Ida sa din mo. Kita mo ni mo content. Paano di pwede ha? Ang uban gani diha, maghimog content, magtiayon man gid gani na. Lagi. Wala problema. Magsulti. Tika, paibaw ba ka content ang ato. Para ditang putol lang ning akong gibot-buot. Sima putol. Kisa may putol. Kisa may putol ana. Kay larutan ako.
Kaparaw niya, hibaw tag amping anang imuhan niya, ilarang putlon. Ang ako content, dili ang ako Ang imo din content di ay abi na ko kung imong gabitay. Ay, bida sa di mo. Kanahan yun kaya hilom niya. Kanahan yun kaya. Parikamo tagi mo, ha? Kaya ako, parikamo sa kung ako dali. Para maka-income tang duha. Nag-vlog sa day akong asawa, so kami ng duha. Nga bisyo sa day taon siya nga maka-income taon sa Facebook taon. Maina kay kami, at least kami duha ang masinduan. Dako-dako ang kita. Unya. May kay sa Badoron, way trabaho. Hindi makahimo kong content. So, content akong himuon, ha? Husto. Ha? Hulagway na ako kining dapit na mo para sa akong mga followers. Ang kanang wakibaw. Ako yun akong kamerabi sa cellphone ako. Hello guys. Mga istorya na ko skill-kilid ako eh. Klaro kaya ako di apil. Oh, skill-kilid din. Ay, pag-girli. Hello. Ikalagwang, ha? Good morning inyo niya. Niya kining amo ang inyong kakagwang, ikalagwang, Tony Gorts ni ha, TV. Tony Gorts TV. Alang sa laing video na sa mga inyong masaksiyan. Di niya kita karon diri sa daang Dan B. Rodriguez, ha? Mga kalagwang, ha? Makita na itong agikan diri sa Puerto Esminya, no? Dito napita sa daan, mga kalagwan. Mga kalagwang, mauni siya. Mauni ang daan paingon sa Kapitol. So, Puerto Esminya, din mga kalagwang, ha? Gikan sa Disyembre sa Pasko, hangtod nga sinulog. Daghan kay mga tao din 20, mga kalagwang. Daghan kayo mga tindahan din yung mga stall, mga kalagwang, ha? Baninda ni silang mga pagkaon. Libre gini din, he, mga kalagwang. Oo. Ay, naay mo biro mga kalagwang, oh. Murag sunog tingali, mga kalagwang. Naay sunog rin sa mo, mga kalagwang. Narao, oy, nakana mo biro, dagat. Ala, kadako sa sunog ko. Nasa, ala, dukur diri. Mura naaram na di, oh. Brad, asa pita sunog, Brad? Uy, pre, ikaw na raw. Kaklaro na, waka kita ng aso. Mutan na, ka, pre. Mulak ka naman din mga kalagwang, ha? Ato ang sunog mga kalagwang, ha? Brad, kining kuan. Wow, kay di aron, Brad, kung asa dalapita? Usay nga kanang gisunugan ron, ha? Kanang nasunog ba? Usa nga dalapita? Usa nga lugar, ha? Wako kay ba, uy. Di mo ko taga diya. Mutan na mo ka. Kadudol dito ka. Sula ni mo, eh. Oh, mga kalagwang, pasensyahan mo mga kalagwang. Bida ang kong ipagkatamo rin. High blood na yung mga kalagwang. Bino, at tuon ako. Malakaw lang ko rin napita. At tuon ako ang nasurugan, mga kalagwang. Yan na kita karoon na himutangan sa nagsunog, mga kalagwang, ha? Ako kay sunog, mga kalagwang. Padayon nagulbolbo ang kayo karong rasa. Purbida, no? Kunya, murag, nahimutang sa, yun na. Murag ni sa mo, mga kalagwang. Hala, nga mong bahay mga kakawang, hapit na masunog. Dulog sa amo taon ang kayo taon. Agoy, wala, asam ka akong asawa niya mga kagwang. Mga kakidord, hapit na masunog ang mong bahay, mga kakidord. Gawin na lang yun. Usa na lang kabayan na kuwang, maapil na gasunog ang among bahay, mga kakidord. Abun mo na mga kagwang, narataw na kong asawa, mga kakigol, nagdag sa di ay. Kaya pa ni. Hoy! Hat! Stop! Hoy! Di na! Ang ato ba eh? Huwag mo ipagawa sa ato mga butang. Ay, samok-samok na, kay busy pa kaayo ko. Mga kakidord, awa, wala. Sunog na ginagam mo bahay, mga kakidord. Naapil na ginagsunog, mga kakidord. Di na. Isiguro na rin paggawa sa ato mga butang. Huwag mo rin siguro ang pagawa. Taon! Imo mag-vlog-vlog, siguro ni mo. Ay, kabalaka, mag-viral lagi tani dong. Kakidord, wala. Gikaon na sa kayo among bahay. Wala, hurot na, kakidord. Hurot na. Mga kakigol, wala bibahay taon. Purbida, napilong sunog. Kanahan ka nga sawaha ka. Kanahan ka, di na! Pwerte na ko lagutas kong asaway, kaya diha siya pagsunog sa amoa, o layo pa kayong kayo sa amoa. Pero, wag yun ipagawas na ang mga butang taon, kaya nag-vlog pa siya, tungkol sa kong kalaki, ako ipalayas ko asawa, oy. Karon nagbahay ko, ug-asa na taon siya, anong ulis ang mo? Sakto ba ko sigibuhat na akong ipaglayas na ako tungkol na sunog ang mabay, tungkol sa vlog-vlog? Be, palihog, tabagi ko ko ninyo. Ate Pres, asa di ka, Ate Pres? Unsa man yan kung buhaton na ni Ate Pres? Bam, palihog ko bambi, unsa buhaton ako, nga mauli taon ako asawa. Unsa man kung kami pasultihon, Tony. Nasa
nga itong sindir ka ron. Pasensya sa sila bang kay na importante taon yung lakaw si Ma'am Priscilla taon. Importante kayo party sa iyang apo taon. Manangawa taon ron sa ato Priscilla. Pero okay lang, di ari gyapon ta kay makalingaw mo gini atong drama. Nga ni apon si Debbie Pina nga mutambag na to pinaagi sa Biblia. Ba mga to problema ron si Tony. Kani Tony ba nga nasulag siya ng vlogger ba taon. Unya ang problema ani nila bram kay na vlogger silang duha siyang asawa. Nasunog inulang bay. Kay agikwaan nila kuan ang sunog man. Imbis Ilang man nagibidyohan ng mayo. oh, ibis layo pa ta ang ilang bay, ang kayo sa ilang bay, wa man napapagawa sa ilang mga butang. Wa matabang, wa makuha ang mga butang, mautong nasunog yung tanan ba mo niya nag-aaway siya sa asawa. Wa na muli sila kay gipalayas pa niya. Wa na muli sakto ba kuno yang gibuhat nga yang gipalayas ba. Paliw tabagi ko niyo bambi, unsa man akong baton nga uli ang akong asawa. Mao na yung problema ba. May kuno bam, unsa man. Para nako dong, pangitaan na to kay sayop to, sayop to yung duha kay puro mo vlog. Oh, nang warta mo sa Facebook pero kamoy gipangwartahas kayo. Kato kwarta mo to kayo hurot yun yung mga butang tanan. Murag why ma-blame ninyo ato dong kay puros man mo nag vlog wa man ninyo mabatay di mo sa asawa tingali gituyo sa tuninga ka videohan ang sunog kay para mauhigi mo niyang content pod kay mo taas di baton pa siyang kumari pod nga kinala mo viral ka basi di mo viral to nya musamot ka taas siyang followers mao na makakwarta siya dako kun daghan ang view sa iya ang video mao na diha pangitaan na lang to bam unsa kasulti na to diha bambe Kani, ang iya manggod aning punto is unsa kadaghan ang iyang followers. oh mao na bam Unsa kadaghan ang iyang followers. Mo na nga, sige sa vlog, wa sa kibaw. Ang kibaw sa iyang bay. Kibaw sa gabay nga ang iyang bay nasunog. Apan kumo lagi ang iyang ginaw ng iyang mga followers unsa kadaghan. Wa sa kibaw nga wa nakalimot siya. Kibaw sa iyang bay. Nakalimot siya nga mas importante ang mga butang, ang pagluwas sa mga butang ilang mga kaptangan o unsa. Wa kaya nagsigilin siya ditong vlog. Sige, unsay nga adlib dito nga. Wa na noon siya. Nakalimot na noon siya. Ako ang amigo nga pare Gulyat siya kadit sa ha. Usa ka batanong pare pero mga kaayo ko siyang mawali Gulyat. Ana siya ay. Usa ko no katao nga daghan kaayog mga followers. Daghan kaayog nag-alagad kaniya. Asa siya mo adto na ay mo kuha siyang pagkaon, na mo kuha siyang mainom, na mo siyang sapatos, lagi mga alagad niya, pala ka mo 20 katao, hari lagi. Apan matod pa sa amigo na kumpare, mas importante, dili importante nga, pila ka buok ang imo mga alagad nga mo selfie nimo. Ang importante ko, daghan baka gialagaran. Kana, mo importante bang. Oh. Kung gusto kang kuan, kinahanglan mo alagad ka sa ubos nimo, dili kay ikay magpalagad sa mga tao, di ba? Oh, kay og ari ko diri sa unsay nga ine. Article pala ang kasulatan, no? Oh. Chapter 20. Verse 27, 28 ngadto sa 29 ingon diri ay sama sa anak sa tao nga wa mo anhi aron alagaran kundi sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Mao ni gisultis pare, nga kanang ang gospel reading ko ni adlong Miyerkules nga niingon ang inahan ni si katong mga anak ni si Bidio nga kinti palingkuro ni ang iyang mga anak Ginoong Hesus ang akong duha ka anak ko sa tuo kung maghari na ka ang duha na ko anak kinahanglan na siyang kilid muna nga ingon ang akong amigong pare nga ang katong ilaha wala tong nangasuko mga ubang mga apostoles wala sila nangasuko nga ilang samok-samok ang Ginoo wala sa ang ilang nasukan kay mag-ilog sila kasi gusto mo lingkod dito nasina sila muna nga ingos Ginoong Hesus nga ang anak sa tao ni ani diri dili aron alagaran kung dili aron pag-alag. So kanin yung game mo dahil, ma'am, sir, gusto mo dagan mo followers. Aron, dagan mo followers, pero wala yung bahay. Tinoda. Kasagaran man god kanang naay masunog bitaw mayon. Ang nadala tapos ang Diyos lawas. Wa gunada. Ako ba sa kuno nakadag TV, naaswat ang TV, naaswat ang video key, naaswat ang iyang laptop. Dawat. Kawatan mo pinidawat. Mura gikomprahin on. Amo tinuod ba ni Gulyat? Amo tinuod ba ni Gulyat? Kana kuno na nasunugan, kana kuno mga anang mo ilang modus, magdako no nagsakyanan. Kay magpahilak-hilak sa mga. Ikaw ko ni ko yung Jumel. Asa man aton diwan? Asa ambiya ko. Tinood na bam, tinood. Andam kuno sa sakyanan sa ito, gitapok dito lain pud daw. Inaasa ko sa ulang nga para hilak-hilak. Kuno ay makabanay. Kaduol kayo. Kung magsige man kay mao man ni viral karon kanang vlog kanang na ang inig-vlog na to atong nauna-on nga naluwas ba ito atong kagalingon? Wala ba po tayo gibas? Wala ba tayo kanang na-vlog, na sulti nimo nga
makasamad sa ubang balatian. Tinoda. Oo. Kaya sa ako nang gingon, mas nindot ko no kung daghan na imong naalagaran kaysa Kaysa, ikaw mo yung gialagar. Kana mo gid importante ba? Oo. Mo Mo gid na importante. importante. Kanang pananglitan man kanay og mag-vlog mo. Unahay tao na yung kagalingon kaya na usahay kanang mag-vlog. Ako nabasahan ro dito ko anron. Kanang bitong gawas anong vlog ulit kanang usan ng duwa diya sa Facebook. Daghan na sila mga duwa-duwa daw. Mga scatter. Kana bang pangwata o kanang duwa. Cutter, dahil Wala ba? kanang talpak-talpak ng kuan, sigura Oo, sabong, online sabong. Nayubang ko na maghikog tungkol sa kanang utang. Tinoda. Kana scatter daghan kayo na kuan. Oh, mao na nga dagang bantayanan gamit niya sa Facebook kung wala ba makadaot sa sikataw, wala ba makadaot sa inyong kagalingon, wala ba makadaot sa inyong kaugmaon. Kana. Oh. Alam number 1 kita na nagkuha na ng cellphone gulat no, ang labing akong madaot Nga inigsugod usa ako. bam no kaning cellphone grabe kay maka-influence sa mga bata. Grabe kay. Ang akong migo no katong na manager siya sa kuan bam kanang lan sa kanang Mactan Electric Miko. Mactan Electric Company. Adin na to si Boma Vico. Ah. Ang iyang mga bata kay pag gunito na mag-cellphone kanang Sabado ug Domingo. Hasasad ko nun is sniper gulat. Mga anak sad ko no pag gunito Sabado ug Domingo. Tinoda mas nindot na inana. Niya kani og mayon ganit vlog gulyat ni gamit ito cellphone. Abi mo sa una maapektahan ako gulyat. Daman. Nagsugod na ko kanig ako mata. Maghilak Muhapdot niya magduka. Amo gina sa padung gina. Grabe ang rejection. Usay di ka magduka. Na mga sa gagunit po kung cellphone nagdamgon ako. Ada, kuno say, sakit ko matakahan ko sa kong mata oy. Dinanan ko tanahon oy. Ikaw ko na ko diretso. Salamat ko nagating talungan noon. Kung ako ang pasultihon,